hotel kay lagi duol ra pod kaayo diri sa o kanipod nga time mga Inday no is pagawas na sad mi sa hotel ani kay lagi pauli na sad mi ani padulong og Iligan City ug mao din ang hotel nga amo ang gistihan. Barato ra kay na siya nga hotel mga Inday ba dayo nice pod kay siya nga hotel. Ug naasad siya sentro sa syudad jud mao nang nindot pod kay na siya nga hotel kay lagi duol ra pod kaayo diri sa Peruno. O sa dihang pag-abot na mo ani sa Peruno mga Inday no is grabe kadaghan og tawo or taas kay og pila padulong na po dito sa barko nga amo ana pong sakyan pauli. Unya ra ba kay pag human na mo dito sa tabuan mga Inday no is largo na pod mi ani pagawa sa mong hotel kay lagi time na pod sa nga mularga na pod mi pabalik sa Iligan. Mo na nga among perfume aning mga higayon na mga Inday no is ang baho sa bulad please lang. Kay once manggod mo gawas ka dito sa tabuan mga Inday no is grabe mamilit jud ang baho sa bulad sa imong sinina. Mao na kanay imong perfume dira may lisdan jud na og bulad. Kay ang tusino manggod og ang bulad mga Inday no is gipaulahin na mo pagpalit. So gipalit na mo na siya nga mulargahay na mi or pabalik na mi diri sa mo ang lugar. Kay lagi dili pa mabaho ang soriso nga mo ang gidala kay lagi matulog pa biya mig isa ka gabi sa barko usa mi maabot diri sa Iligan City.